La, nag-snow na sad. Abi ko humana ang snow. Wow. February snow. Snowstorm. Today and tomorrow. Snow again. Today and tomorrow. We have 3 inches of snow today and tomorrow. Hi. I'm in the car. Hello, look at this. I thought we're done with the snow. No. My gosh. Got 2 hats there. One for me? Yeah. Wow. No. Oh my goodness. Oh, naapay snow. Abi ko humana ang snow. Snow pa guys. Naapay snow. Kamu naapay snow.
Ay, snow. Naasay snow. Abi ko, humana ang snow na apa man di ay. Magdula ta sa snow, guys. Magdula ta sa snow, guys. Tanawa, guys. Ada Park. Let's go. Ada ba? Wala pa. Gamay pang snow. Gamay pa man ang snow, guys. Pero ugma, daghanan ni ugma, guys. So today, even if it's really cold outside, I am here at the park. We will play the snow. Oh my gosh, tanawa ang snow sa gawas, guys. Ang snow nagtagak-tagak. Abi ko nahuman na og ang nahuman nag snow. Naa pa man di ay February karon. Napagyo snow. Oh. Hayag kaayo ang langit tungod sa snow. Look at that. Tugnaw kayo ra ba? At sa gawas. Good afternoon, good afternoon. Mag-vlog ko sa gawas, guys. Ako ipakita sa inyo ang snow. Tanawa ang snow, ha. Alright. Mani ang snow karon. Abi na ako og nahuman na ang snow. Kay karon February 17 na apay snow, guys. Tanawa, oh. Oh my gosh, nagtagak-tagak. Adto ta sa palibot. Atong tan-awon, guys, ang palibot. Ang snow. La, kadaghan sa snow na sa RV. Oh, tanawa ang akong buhok. Nakaligo na ko sa snow. Oh, tanawa ang akong suot, guys. Oh my gosh, tanawa. Arita sa gawas. Asa luyo ta atong tanaw ng RV. Allah, kadaghan sa akong sa snow sa ako ang buhok. Tura. Tanaw na to ang RV dinhi. Tanawa mo ni dinhi ang dapit ang akong garden, dire dapit na wala. Naglimpyo ko dire gahapon. Ako na siya gilimpyohan. Kay init man gahapon, nice kayo ang panahon gahapon. Ya karon nag-snow na pod. Tanawa ang RV, nagdaghan na ang snow sa RV. Oh. Snow. Cut the snow. Look at the snow. Oh. Oh my gosh, nagtulo-tulo. Nagtagak-tagak ang snow, guys. Ganina dito ko sa park ganina nag-vlog ko dito. Kay daghan po ang snow dito sa park. Mas nindot dito sa park kay dako ang kuan lugar. Nindot po tanawon dito kay daghan ang snow. Onya, guys, kay ang ingon nila karon og ugma kani nga snow
hantod ni sa magbuntag gikan karon gabi gabi naman karon no, alas 7 naman karon dayon, pero hayag pa alas 7 na karon, pero kaning snow magsige na siya snow, wala ni siya undang. So ugma mag 3 inches na kani ang snow, modaghan na ni siya ugma. So maura na akong ipakita ang snow sa inyo. Mana ang among silingan naman dalin ha. Dayon kani ang loyo sa among balay. Tanawa ang akong buhok, napuno na sa snow. Mana ang among silingan dinha, dako nga kahoy, di makita ang RV na puno sa, di makita kay ang ako man ng ulo. Nabuing man ko oy. Wala kadaghan sa akong ang snow guys, akong buhok guys, murag naligo na ko. Oh, musulod na ko sa balay kay murag naligo na ko sa snow. Murag naligo na. Oh, let's go inside.